Unsa ba ang atong kinaiya? Kanunay ba kitang mabalaka, mahadlok sa atong kinabuhi? O aduna kitay igong pagsalig, isip mga sumusunod ni Kristo? Kay taliwala sa dakong unos, ang mga tinun-an diha sa Ebanghelyo, nga diha sa sakayan na lisang pag-ayo, bisan uban kanila ang Ginoo. Ug tungod niini, giingnan sila ni Jesus, pagkagamay gayud sa inyong pagsalig, pagkagamay gayud sa inyong pagtuo. Dili ba sama man usab kita sa mga tinun-an, nga dali lang malisang kung adunay daghang mga unos o suliran sa atong kinabuhi. Kani kabahin kayo sa ato ang kinabuhi na we easily get discouraged. Kanunay kitang mahadlok. Ilabi na karong panahon na tanaw nato dili maayo ang dagan sa atong katilingban. Left and right ang gira dito sa Middle East, sa Russia, sa Ukraine, diri sa Pilipinas, sa ato ang panggamhanan sa gobyerno. Everything is in chaos. Apan angay bayud gayud nato kini kabalag-an. Kay usahay gani mabalaka kita sa mga butang nga dili angay kabalakan. Although natural sa usa ka tawo nga maguol og mabalisa kung adunay dagkong problema sa kinabuhi. Apan kung kita nagtuo sa presensya ug pagpakig-uban sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, angay kitang magpabaliling lig-on ug masaligon. Gani nindot kaayo ang giingon sa Salmo karon, O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Busa nganong mahadlok man kita. Sa iyang pagkahunong sa dakong unos, ipakita ni Jesus nga kontrolado niya ang tanan nga mahitabo niining kalibutan. Busa dili kita angay harian sa kahadlok, tungod kay dili man kita niya pasagdan. Naay nag-ingon na worrying is a waste of time. Good or bad, mahitabo gyud sa kinabuhi. We just keep on living and not stress over what we can't control. And didungag pa niya ini, never be afraid to trust an unknown future, to unknown God. Busa dili kita mahadlok, tungod aduna kitay Dios nga kanunay nagbantay, nagamuma og nahigugma kanato. If the world abandon us, remember God will never abandon us.